Sa ngalan samahan, ug sa anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo sa kanunay manaa kaninyo. Manasa kanimo. Mga igsoon ni atong santos nga misa, atong pangayoon sa atong labang makagagahom ang kalinaw sa atong tagsa-tagsa kapanimalay, tagsa-tagsa kakasing-kasing, ingon man kalinaw sa atong mga nasod. Pangayoon usab nato sa Dios nga iyang tabangan ang atong mga kaigsuonan nga nagkinahanglan sa iyang mga panabang, kadtong mga masakiton, kadtong mga naglibog o wala na mutuo sa Ginoo, nga unta sila mobalik na sa atong santos nga simbahan. Aron mahimo kitang angayan gayud nga mo sa ulo ning santos nga misteryo, maginulsol kita sa atong mga sala ug mangayo kita og pasaylo sa Dios nga maluluyon. Cristo kaluy kami, Ginoo, Ginoo, Ginoo kaluy kami, kaluy kami. Kaluyan ang tatsa sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa tong mga sala, ug dadon kita niya sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, among amahan ug tigpanalipod, kun wala ikaw, walay malig-on, walay santos. Tultuli kami nganha sa kinabuhing tunhay, pinaagi sa pagtabang kanamo sa hustong paggamit sa mga maayong butang nining kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Mibiya si Moises ug milugsong sa bukid, dala ang duha ka papan nga tigpahinumdom nga may sulat sa luyog-luyo. Ang naghimo ni adtong papan mao ang Dios, ug ang nahisulat niini gikulit sa Dios mismo. Nadungog ni Josue ang kaguliyang sa mga tao ug miingon siya kang Moises, nadungog ko ang kagahog nga ingon og gubat sulod sa kampo. Si Moises miingon, dili ka na kagahob sa kadaugan ni kagahob sa kasub-anan tungod sa kapildihan, kundili mga panag-awit ang akong nabati. Sa dihang nagkaduol na si Moises sa kampo, ug nakita na niya ang nating baka ug ang mga tao nga nagsayaw, labihan niyang sukua. Gipusdak niya ang mga papan nga iyang gidala ug napusgay kini diha sa tiilan sa bukid. Unya gikuha niya ang nating baka nga ilang gihimo ug gidauban kini. Unya iyang gidukmok ang gisagol og tubig ug gipainom niya kini sa katawhan sa Israel. Giingnan niya si Aaron, unsay gihimo kanimo ni ining katawhan nga giangin naman sila paghimo ni ining makalilisang sala? Si Aaron mitubag, ayaw kasuko kanako,
Nasayod kabitaw nga gusto gayod sila nga magbuhat og dautan. Miingon sila kanako, himoi kamig Dios aron maoy mangulo kanamo. Kay wala kami masayod unsay nahitabo kang Moises nga maoy nagkuha kanamo sa Ehipto. Giingnan ko sila, dadangari kanako ang inyong bulawan. Ug busa gihatag nila kanako ang ilang bulawan. Unya giitsa ko kini sa kalayo ug mitungha kining nating baka. Pagkasunod adlaw si Moises miingon sa katawhan, nakahimo kamog makalilisang sala, apan karon mutungas ako sa bukid ngadto sa Ginoo, basin pag madani ko ang Ginoo sa pagpasaylo sa inyong sala. Mibalik si Moises ngadto sa Ginoo ug miingon, pagka makalilisang gayud sa sala nga nahimo ni ining mga tawhana, naghimo sila og Dios nga bulawan aron ilang simbahon. Apan pasaylua in taon sila sa ilang mga sala. Kundili ka makapasaylo kanila, papasa sa imong listahan ang akong ngalan. Ang Ginoo miingon kang Moises, ang ngalan sa nakasala kanako maoy akong papason. Karon, lakaw, dad-a ang mga tao sa dapit nga giingon ko kanimo. Ayaw kalimot nga giyahan kamo sa akong anghel. Hinumdumi ang akong anghel magagiya kanimo. Apan inig-abot sa hustong panahon, silutan ko gayod sila tungod sa ilang sala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat, Siris. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Ang atong mga katigulangan naghimog baka dito sa Horeb, og nagsimba sa kalarawan nga tinunaw. Ilang gibaylo ang ilang himaya, sa larawan sa katuro nga muka ug balili. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Nalimot sila sa Dios na nagluwas kanila, nga naghimog dagkong mga buhat dito sa Ehipto. Katingalahang mga buhat dito sa yutasahan, makalinis ang mga butang dito sa dagat nga pula. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Unya mihiskot siya sa pagpuo kanila, apan si Moises ang iyang pinili. Mibarog arong pagpangamuyo alang kanila, arong pagpuy-puy sa iyang makalaglag nga kapungo. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Alleluia, alleluia.
nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa panimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himiyawan ikaw, O Ginoo. Unya misugilon si Jesus kanilaglaing sambingay. Ang ginharian sa langit sama sa liso sa mustasa, ang labing gamay sa tanang liso. Gikuha kini sa usa ka tawo o gipugas dito sa iyang uma, ug sa pagtubo na sa maong binhi, nahimo kini nga labing dako sa tanang tanom. Kini nahimong kahoy ug nanugpa ang mga langgam ug nagsalag sa ilang mga sanga. Si Jesus misugilon na usab og laing sambingay. Ang ginharian sa langit sama sa ipagpatubo sa pan. Gikuha kini sa usa ka babay ug gisagol sa usa ka takos nga harina hangtod mitubo ang tibuok minasa. Si Jesus migamit og mga sambingay aron pagsugilon niining mga butanga ngadto sa mga tao. Wala siya gisulti kanila bisag unsa kundili pinaagi sa sambingay. Gihimo niya kini aron matuman ang giingon sa propeta. Mogamit ako og mga sambingay kun makigsulti ako kanila. Suginlan ko silag mga butang nga wala pa hibaloi sukad mabuhat ang kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigan ikaw, Kristo. Dihay usa ka lalaking hamtong na gyud siya, miduol sa usa ka tiguang, kay nagreklamo lagi siya nga magsigig sakit ang iyang ulo, bugat ang iyang lawas, mura baga og kanunay siyang dili mahimutang. Busa miduol siya sa usa ka tigulang nga babae nga idaran na taas og kinabuhi, o misumbong siya o nisulti siya ngadto sa tigulang. Mingon ang lalaking hamtong, "Manay, na ako'y isulti kanimo. Ang akong ulo ba, halos kada adlaw magsige na ni siya sakit, bugat kaayo. Ang akong lawas murag sakit lihokon, no? Unya murag wala ko'y gana sa kinabuhi." Mingon ang tigulang, "Tingalig wala ka magampo, or tingalig wala ka nihalad sa Ginoo. Basin og layo ka na sa Ginoo. Paghalad sa Ginoo, hatag sa imong agi, sa imong kita, agi pasalamat ngadto sa Dios. Og dili kini mahimo kana nagkulang ka sa Dios, ug sa imong pagkulang makaangkon pud ka ug makahimo ka og sala." Mga igsoon, sa unang pagbasa karon naghisgot kinig sala. Tungod lagi kay ang mga Israelita samtang si Moses to apa sa bukid nakigistorya sa Ginoo, diin ang Ginoo naghatag kaniya sa napulo ka sugo. Ang mga Israelita dito sa ubos sa bukid sa Sinai, hala, nahimo silang impatient. Wala na sila makaagwanta sa paghuwat ni Moises nga nadugay dito sa bukid. Busa ningon sila, "Tagay kami lain nga Dios-Diosan." So si Aaron nga igsuod ni Moises, iyang giinan, "Unsa may naa ninyo, ihatag diri kanako." Busa nang hatag sila, no? Doon na sila contribution, no? Gihimo nilang halad. Unsa ilang gihimong halad, unsa ilang gihatag kadto mga bulawan, kadto mga perlas nga naa kanila, ug si Aaron yang gitunaw kini
o gihimo niya nga rebolto sa usa ka manganap. No? O mao kini karon ang ilang gisimba, mao kini karon ang ilang Dios-Dios, o mao kini mga igsoon ang giingon nga sin of idolatry. Kay ang Ginoo nga naa dito giilisan man o kalibutanon nga butang. Idolatry nga sa ato pa murag gipaka-Dios nato ang butang, ang higayon, ang lugar ug ang activity nga dili unta angayan nga atong ipaka-Dios. Busa gipakita dinhi sa unang pagbasa sa Exodus maysuon kun unsa di ay gyud kadakong sala, no, kanang gitawag natog idolatry ug ang effect niini. Ang effect na ni mga igsuon kung nakadapantay mo na minaw mugmayo sa pagbasa, mao nga sa pagnaog ni Moises nadungog niyang mga hudyaka sa mga tao, ang ila dayang gihimo, nagsayaw-sayaw, nag-celebrate, nagpista na sila sa ilang golden calf nga ilang Diyos-Diyosan, ug nasuko ug maayo si Moises. Sa iyang pagkasuko, iyang gibuak ang slab sa 10 Commandments nga mao kadto ang gihimo sa Ginoo ug gikulit sa Ginoo, hala nasayang. O gikuha ni Moises ang golden cup, gidugmok niya kani ug gisagol sa tubig, gipainom sa mga Israelita. Og tungod nini sa kadako sa ilang sala, mingon si Moises, mubalik ako ngadto sa Ginoo. Itug-an ko kaniya ang tanan niyang binuhatan ug mangayo akong pasaylo. Niadto si Moises sa Ginoo ug iyang gikwenta, iyang giingnan ang Ginoo sa binuhatan sa mga Israelita. To the point nga ingon siya, Ginoo, ayaw silang siluti silang tanan, kundili tangtangan na lang hinuon ang akong pangalan diha sa imong libro. Remove my names in the list there in heaven. Unsa gitubag sa Ginoo? Ingon ang Ginoo, dili ko tangtangon ang imong pangalan. Ang akong tangtangon kadtong mga pangalan sa mga tao nga nakasala, dili ang mga tao nga walay sala. So sa maong paagi maigsoon, gipakita sa Ginoo ang kabug-at, ang kalain o ang kahugaw sa sala o pagkadako sa mercy o kaluoy sa Ginoo. O tungod niadto, ang iya ragyong gisulutan ang mga nakasala. Busa, hinumduman usab nato mga igsoon nga ang kadtong mga makasala makadawat gayod sa silot. So mao man kana karon gipakita mga igsoon nga kini sa ato dayang pagpuyo nga Kristohanon, ato kining bantayan kay basin unya kung nakakumit na kitag sala nga idolatry, nga tingali ang kanang sala nga idolatry karon dili na pare sa unang panahon, nga ang idolatry sa unang panahon maghimo-himo pa ka og golden cup, maghimo-himo pa kag unsang mga santo o unsang mga bato o unsa man mga kahoy o mga tuo-tuo sa bisan unsang anting-anting, basig mao kana ang atong idolatry. Apan doon na pagwilain pagyud mga igsuon nga tingali mahulog na pud kini og sala nga idolatry, tungod lagi kay usahay ipalit naman nato kini, ipuli naman nato kini sa ato untang obligasyon sa Ginoo og sa simbahan. Sama pananglitan, dili ka makasimba tungod sa kabisi. Dili ba ka ang imong trabaho o imong pagkabisi may nahimo ka ng sala nga idolatry? O dili ba ka makasimba o makatabang makaserbisyo sa Ginoo sa simbahan tungod kay nabisi ka sa sugal? Dili ka kana lain nga form of idolatry? You replace God with what you are doing, as if nga kana ra gyud siya ang imong tahuron ug hatagan ug taas nga panahon.
Mao ka na mga igsuon nga karon magbantay kita kay daghan na kayong laing-laing klase sa idolatry. Sa panahon nga ilisan nato ang Ginoo, sa panahon nga dili na kita muhalad ngadto sa Ginoo, sa panahon nga wala na kitay panahon nga igahin para sa Ginoo, tungod sa laing mga butang, idolatry ka na mga igsuon. Kung nakahinumdum mo sa giingon sa Ginoo sa pagtudlo niya sa pagampo nga kung kamo magampo ingna ama namo nga anaa ka sa langit. So atong amahan, so kitang tanan magsuon. Unya, give us this day our daily bread. Kana bang giingon sa Ginoo, tagay kami sa among mga pagkaon, enough for the day. Nga sa ato pa siguro mga igsuon, ang gusto tingali sa Ginoo, ayaw hutda ang imong energy, ang imong time, ang imong effort ngadto sa paghimo sa imong trabaho aron ka lang makatigom pa og daghan. Ayaw gastusa og taman ang imong good health nga gihatag sa Dios. Ayaw hutda ang imong maayong panglawas, maayong panghuna-huna tungod sa butang nga kalibutanon kay basin unya mao kana ang sala of idolatry. And the consequence is removing your name in the lists of God. Likayan na to ka na mga igsoon. Og mosalig kita sa pagampo sa simbahan kay ang simbahan simbolo man kana no sa kabubuton sa Dios, og diha sa simbahan mutubo ang dako nga ginharian, bisan kini magsugod sa gamay sama sa liso nga mustasa ug sama sa gamay nga ipagpatubo nga ibutang sa harina, mutubo ang simbahan tungod kanato, tungod sa atong pagpaningkamot ug tungod sa pagpalayo nato sa sala nga idolatry. Manindog palihong. Mga igsoon, mga anak kita sa Dios, apan diha sa mapaubsanong pagampo, mudangop kita kaniya isip mga sulugoon sa ginharian, ug maingon kita, Ginoong Dios, ibubo kanamo ang imong grasya. Tanan, Ginoong Dios, ibubo kanamo ang imong grasya. Nga ang mga Kristohanon, og sila nga miangkon og mituo kang Kristo, mutubo diha sa pagtuo og sa paghigugma alang sa usag-usa, ingog timailhan sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, ibubo kanamo ang imong grasya. Nga madugangan ang atong personal nga pagtuo ug muila kita sa atong hingpit nga pagsalig diha sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, ibubo kanamo ang imong grasya. Nga sila kansang pagtuo nagmabugnaon ug nadaog sa kawalay paglaom ug sa kabalaka, mapanalanginan ug bag-ong kadasig sa pagbag-o sa ilang Kristohanong panaad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, ibubo kanamo ang imong grasya. Nga taliwala sa dili maayong panglawas, ang mga masakiton ug sila nga nanag-antos, mula hutay diha sa ilang pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, ibubo kanamo ang imong grasya. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamomot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, ibubo kanamo ang imong grasya. Nga ang nangamatay, nga nakapangalagad sa Ginoo, sa gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan. Makadayon na ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, ibubo kanamo ang imong grasya. Ibubo kanamo o Ginoong Dios ang imong grasya.
Himua kaming imong mga anak nga mosulod sa imong ginharian. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo Kristo gikan sa imong mga kamot, alang sa kayo gugmay siyang ngalan, alang usab sa itong kabuslanan, ang sa tibok iyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kining mga halad nga among gipili gikan sa imong daghang mga gasa. Kining Eucharistia magsantos unta kanamo ug magdala kanamo ngana sa mga kalipay nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo, Nasa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Aman ang ibayaw ng Luis Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Ang ngayong matarong. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma. Gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom. Ug busa, uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahoman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Daygunang nagani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Santos idikaw, Ginoong tuburan sa tanang kasantos. Ipadala mo Espiritu ang pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nining ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nining ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikanini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Kristo namatay, Kristo nabanhaw, Kristo balik nganin. Aron sa paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo.
Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Santo Papa, ni Josepal mga among arsobispo, ug sa tanang mga pari ug mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga babanaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himoa kami ang ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria inan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahilikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay mo man gingharian ang gahom ug ang himaya hangtod sa kaanturan. Ginoong Kristo nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa among mga salam, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manasa kanimo. Ipakita nato karon atong panaginigsunay, panagdait sa usag-usag. Poder sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan. Kaluoy kami, atagi kami sa kalinan. Kini mao si Kristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apa ni pamulong lamang mamaya ko. Ang lawas ug dugo ni Kristo mag-amping kanato sa kinabuhing dayon. Amen. Maghampo kita. O Ginoo, dawata ang sakramento nga nagasaulog sa handumanan sa pagpasakit o pagpakamatay sa imong anak. Kininggasa sa iyang gugma, magdugang unta pagpulos sa among kaluwasan, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Karon sa dili pa ang blessing, magampo kita para sa atong mga kaigsuonan nga mihalin na sa laing kalibutan.
Bulahan katong nangamatay dihani sa Ginoo, itugot nga mopahulay sila gikan sa ilang mga kabudlay, kayang ilang mga maayong buhat nag-uban kanila. Pahulay nga dayon ihatag kaniya o Ginoo, Kung kahayag way pagkapalong mo na nagunta kanila hantod sa kanturan. mopahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Ang ilang kalag ug mga kalag sa magtuo nga nangamatay tungod sa Dios tung kaluoy, mopahulay unta sa kalinaw. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Og manalangin kanyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa danyo ang gugma o grasya ni Kristo. Salamat, Deus.